So hi guys, adlaw man nga Valentine karon no. So nakunahon na ako nga natay bisita ho no. So natay surprise gamay kunuhay. So natay na plano. Tara, maglakaw ta og paabot kita og sakyanan no. Init kayo, alas 2 pa sa udto no. Karon nakasakay na ko sa mao nga tricycle. So pag-abot na ako, ug sa diha nga naglakaw-lakaw kos daplin sa dala no. So doon ako nakita nga mga klase-klase nga mga pang Valentine's nga regalo no. So nakunahon ako nga mukuha og dili mukuha mupalit og simple kayo no. So usa lang sa ingani nga mong butang no. Kausara ko makabuhat in 100 years. So himala ra kayo. So mo to nakunahon ako nga magpalit og usa. Wala na ayon sa akong plano ang mga nahitabo no, kay wala ko kabantay nga naabot na di ay. So mao kini ang nahitabo. Sila ba magka-dress na nga? Sila ba magka-dress nga? Gi-vlog mo na ito na ako. Sumpay sa akong vlog ba? Hindi kami trawag lang pa yan. Ako na ito open. Kasi dihang pag-abot na mo sa ila ha. So nakunahon namin nga magluto og pwede na mo nga makaon no. So sa wakas na human na luto no. So unsa pa man atong gipaabot no nga gutom na mo kayo. So tara mangaon na ta. So far lamig nga pagkaluto no. So busog kayo ko. So salamat kayo sa inyong pagtanaw no. So see you sa next video. Bye bye.